Uy guys, ugdaw na. Ugdaw na din siya. Lagi na siya. Naasa siya. Ganha lagi na siya. Sig masunog ng tagiya diha. Ay, na ako sa talaga. Pero lagi siti. Makaluto na na. Sakit magining abuhan. Kani pa nga gabagabaga ng mga haligi oh. Agbong ngayon kan. Ugdaw eh. Guys, ugdaw gid siya. Guys, ugdaw na gid siya guys. Gani piso, nama saya ikon ra. Dapat tabag ko guys. Ina na oy, ugdaw na wala na siya mapupuha na man. Wala na siya makuha ani. Agoy, baga na. Dole si ulbo nang kayo. Kapal kabiyan. Pamala bagi sapa. Popoy tubig ang sapa. Maon man eh. Nasupura ko yan eh. Yung dagan dito sa iyo. Ay, Iyang gisabligan pero wala na, no choice na, wala siya mapupuha. Lube. Lube wala. Iya, mo kasi mapasok ko. Wala na Sa likod ay. Sa kilid. Dapat CR ba? Init na nakaayo. Init kayo, init yung abuhan. Guys, nangilat na yun siya. bigyan ako yung sulod. Bakit yung buto ang bombilya? Sinali ko na. Sinali ko na. Ay, biyaan yan eh. Wala. Bakit, Richard? Bakit yung buto? Nars na ko nag-spot ba? Kuya ka ng charge, oy. Salita ba ng balaya? Dili ka, huy. Ramon ang dali ka na kadukot. Kung ginaikaan basta nain mo kuan sa mo ignite bitaw niya. Light material sa ug mo kuan dahil mo. Sa kambotang no. Lan, sumo pa yung lubi ah. Sa ugdol pa nagsilingan, puro tanang balay. Oh, okay. Ang May madala. Ang nangka na sumo. Naman dira. Dira, dada likod ng sablig-sablig sa kuan. tumba na nang ubra. Ambot. Alam mo tayo pa rin tunggan bitaw. Aman sa ko yan. Kagapon nila ka ko pag ulit nag. Nag-charge ka. Kung dili naglungat ko sila mga alas 11.